Mahingunto naman sa inyo mga kaigsunan diha sa Davao o hinaot nga maayo lang pud ang inyong kahimtangan din ha. Sa kaluoy sa grasya sa Ginoo. O nini nga udto adto naman ta sa usa ka topiko nga importante na nungod sa gingharian sa Dios ug kini mao ang pagbaton ug pagkamapainubuson, humility, pagkamapainubuson. Atong tamdan nga ang pagkakristohanon mao ni ang mga kinaugalian o mga attitude sa usa ka Kristohanon nga mutumaw kung naa na ang balang espiritu sa ato kasing-kasing. Usa ni ana ang pagkamapainubusanon. So, unsa man ang pagkamapainubusanon? Ang pagpaubos sa kaugalingon. So, ang humility or ang pagpaubos sa kaugalingon gikinahanglan kini para makit-an nato or masilati nato ang pagtan-aw sa Ginoo sumala sa pulong sa Dios kanang gitawag nato nga biblical view of God o sa atong kaugalingon ug sa uban. Kinahanglan nato nga matan-aw nato ang ato kaugalingon, ang Dios ug ang uban ug pinaagi lang yun sa atong pagkamapinupsanon nga pamatasan o kinugalian. Ang atong halimbawa sa pagkamapinubsanon mao gyud ang atong Ginoo nga si Ginoong Kristo. Usa kini sa pinakadayag nga kinaiya nga gipakita ni Ginoong Kristo. Sa ato nga mga Kristohanon nga nagatubo sa pagtuo o nagahamtong pangadto sa pagkasama sa hulagway ni Ginoong Kristo, gitawag nga Christ-likeness. Kung kita nagatubo nga manahisama kang Ginoong Kristo, makit-an pud ni unta nga dayag nga kinaugalian o kinaiya ang pagkamapinobsanon. Sa ikaduhang Korinto 10 bersikulo 1, mao nang awhag ni Apostol Pablo. Ang opposite sukwahi sa pagkamapinubsanon mao nang pagkamataas-taason kanang pagkahambugiro. Ang pagkahambug sa tao, pagkamataas-taason, numero 1 na nga gikasilagan sa Dios. Ingon pa sa Proverbio 16 bersikulo 5, ngilaran ang Ginoo sa mga mapahitas-on ug sigurado gayud nga silutan sila. Bisan man sa Proverbs 6, 16 to 19, ang Proverbs 6, 16 to 19, ingon ni Haring Solomon, may 7 ka matang sa tao nga gikapungtan o gikangilaran sa Ginoo. Ang mga hambugiro, ang mga bakakon, ang mga nagapamatay og tao, ang mga nagaplanong dautan, ang mga abtik mohimong dautan, ang mga nagasaksi og bakak ug ang mga nagapaaway sa iyang isig ka tawo. So numero 1 gid ini ang pagkahambugiro. Ngano man unaw-unaw na to atong pamalandungan, ngano man gyud nga sobram gid kasilag kasuko ang Ginoo sa pagkahambugiro. Tungod kini mga igsoon nga ang pagkamapahitas-on mao ang sala nga hinungdan nga si Satanas gipalagpot gikan sa langit. Mabasa na to ng iyang istorya nga siya gipalagpot sa gikan sa langit o gihulog siya gikan sa langit. Diha sa Isaias 14 hangtod sa 15. Si Satanas mao nagpugas o liso sa pagkahambugiro sa mga kasing-kasing ni Adan ug ni Eva dito sa garden, dito sa paraiso. Ug ang pagkamapahitas-on, pagkahambugiro, nagpabiling yun nga pinaka-mayor nga karakteristik, usa sa pinaka-dayag nga karakteristik or timailhan ni Satanas o sa iyang mga sumulunod. Makita na to na sa Juan 8:31 hangtod sa 59
ug sa 1 Juan 2:16. Mao ni ang mga kinaugalian ni Satanas ug sa iyang mga sumulunod pagkamapahitason. Ang pagkamapahitason mao kini ang tinubdan sa tanan nga samok, no? Strife, samok ug kanang dili mo to pagduha-duha or dili pagkamatinuon sa Dios. Diha sa Proverbs 13:10, Proverbs 21:24 ug Salmo 10:4 mo nay gipadayag nini nga mga bersikulo. Ug finally, ang pagkamapahitason mao ni unang makit-an usa ang tawo makaangkon og kaulaw, shame, destruction, pagkawasak sa kinabuhi niya, pagkahulog, ug humiliation, kanang gitawag nga gipakaulaw ang tao o ang tao makaangkon og kapakyasan o kaulawan sa iyang kinabuhi. Ang Ginoo, siya ang gitawag na nato nga sovereign of the universe. So, buting nun nga siya ang tinubdan sa tanang gahom or wanay makatupong sa Ginoo. O siya ang Diyos nga sa tanang Diyos, hari sa tanang hari. Si Kristo ang Lord of all. Busa, ang Ginoo lang yun ang karapat-dapat nga bayawon o himayaon. Salmo 148, versikulo 13. So sa matag panahon nga ang usa ka tawo magpakita og pagkahambugiro, iyang gihagit ang pagkasovereign ug ang himaya sa Dios. Nganuman, tungod kay murag iyang giilog ang honor o ang praise nga adto unta sa Ginoo ato ipadayag. Dili pwede nga dunay karibal ang Ginoo, nga dunay muagaw o mukuha sa himaya gikan kaniya. Mao na nga nasilag ang Ginoo sa mga tawo nga mapahitason. Nga iya yung padayag sa Biblia nga tanan nga mga mapahitason nga mga tao dili makaangkon og kaluwasan. Dili niya tagaan og kaluwasan ang tao nga mapahitason. Imposible nga ang usa ka tawo nga hambugiro makaangkon og kaluwasan. Now, si Pablo nga nagsulat sa epistola o sa letter sa Corinto, may basahon ko nga iyang gipadayag dinhi sa 1 Corinto 1:19 hangtod sa 31. Taas-taas ni pero nindot ni pamatian nato kay gipadayag dinhi kung unsa ang diferensya sa mga tawo nga nagpaubos ug sa mga tawo nga nagpataas. No. 1 Corinto 1:19 hangtod sa 31. Kay ang kasulatan nagaingon, gub-on ko ang kaalam sa mga tawo nga maalamon, ug ipakita ko nga walay pulos ang pagsabot sa mga dunay kinaatman. Unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalamon, sa mga magtutudlo sa kasuguan, ug sa mga maayong makiglantugi niini nga panahon, kay gipakita man sa Dios nga binuang lang ang kalibutanon nga kaalam. So, gipadayag ni Pablo nina nga kung may kalibutanon nga ng mga kaalam nga gipanghambog sa tawo, unsay kapuslanan nini ikumpara nato sa Dios. Padayon ko sa bersikulo 21. Kay ang Dios sa iyang kaalam wala magtugot nga mailas siya sa mga tao pinaagi sa kalibutanon nga kaalam. Di gid makailang tao pinaagi sa kalibutanon nga kaalam. O di siya makaila sa Dios kung sa iyang nga tawhanon nga kaalam. Kundili pagbuot sa Dios nga luwason ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo sa giwali nga maayong balita. Nga sumala sa mga wala motuo, binuang lang kini. Ang mga Hudiyo dili motuo kung wala milagro nga ilang makita. Ug ang mga Grigo ilang timbang-timbangon kun ang gitudo nga nila mo tukma ba sa ilang giingon nga kaalam. Apan kami
Ang among giwali mao ang Kristo nga gilansang sa krus. Kini dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang lang sa mga dili Hudiyo. Apan sa mga tawo nga gitawag sa Dios, Hudiyo man o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang gihuna-huna nila nga binuang nga gihimo sa Dios mas labaw pa kaysa kaalam sa tao. Ug ang gihuna-huna nila nga kaluyahon nga gihimo sa Dios mas kusog pa kaysa kusog sa tao. Mga igsuon kang Kristo, hinumdumin ninyo kung unsa ang inyong kahimtang sa wala pa kamo mahimong tinawag sa Dios. Pipila lang gayud kaninyo ang giilang nga maalamon o kaha may katakos. Ug pipila lang usab ang nagikan sa inila nga mga pamilya. Apan ang gipili sa Dios mao kadtong giisip sa katawhan nga dili maalamon aron pakaulawan ang mga malamon, o gipili usab niya ang mga tawo nga walay gayoy gahom aron pakaulawan ang mga tawong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga kabus o talamayon nga giisip sa katawhan nga walay kapuslanan aron ipakita niya nga dili mahinungdanon ang giisip sa katawhan nga mahinungdanon. Busa walay magpasigarbo atubangan sa Dios. Sa pagbuot sa Dios anaa kita kang Kristo Jesus. Si Kristo mao ang kaalam sa Dios alang kanato. Pinaagi kaniya gipakamatarong kita sa Dios. Iya na kita ug gitubos na niya kita gikan sa atong mga sala. Busa sama sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo kinahanglan ipasigarbo lamang niya ang gibuhat sa Ginoo. Diha sa bersikulo 26, dili daghan ang makaanggon sa kaluwasan. Kay gingon niya dinha nga mga igsuon kang Kristo, hinumdumin ninyo kung unsa ang inyong kahimtang sa wala pa kamo mahimong tinawag sa Dios. Pipila lang gayud kaninyo ang giilang nga maalamon o kaha may katakos o pipila lang usab ang nagikan sa inila nga mga pamilya. Ngano man nga ingon ani man ang pag gisulti sa Ginoo o gisulat ni Pablo dinhi, ngano man nga gipili niya ang mga kabus, ang mga dili maalamon, ngano man dayag dia sa bersikulo 27 ug 28, gipili sa Dios mao kadtong iisip sa katawhan nga dili maalamon aron pakaulawan ang mga maalamon. Gipili usab niya ang mga tawo nga walay gayoy gahom aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. 28, gipili sa Dios ang mga kabus ug talamayon nga giisip sa katawhan nga walay kapuslanan aron ipakita nga niya nga dili mahinungdanon ang giisip sa katawhan nga mahinungdanon. So ang Ginoo dili gyud motugot nga dunay moagaw sa sa honor sa iyang dungog, kundi ingon pa diya sa bersikulo 29, iya kining gihimo nga ang tawo giluwas niya dili sa iyang pagkamaalamon o sa iyang kung unsa man ang kahimtangan niya nga maayo. Gipili niya kita dili sa atong nahimo, no? Dili sa atong mga binuhatan o unsa atong kaayo. Gipili niya mga kabos kung walay mga daw pa nato walay mga nahot. Sama niini mga tawan, mga talamayon ng mga tao. Kay sa bersikulo 29 ingon pa niya, para walay makapasigarbo sa tubangan sa Dios. So ang kaluwasan nato, balikan ko, pinangin lagi sa grasya sa atong pagtuo, dili sa atong hinimuan. Kay gingon diha sa Episo 2:9, aron walay bisan kinsa magpasigarbo. So gihimo sa Ginoo o gidisenyo ang kaluwasan sa tao nga kini ihatag gasa, grasya. Dili nga naay tawo nga mingon nga may bahin ko sa ako kaluwasan kay mao ni ako nahimo sa akong kinabuhi. So mauna ang pagpadayag ni Pablo sa mga hambugiro, mga mapahitason nga mga tao sa Corinto na nagaingon sila nga
maalam sila, doon na sila'y mga maayong binuhatan nga angay sila nga makaangkon sa kaluwasan, o angay sila makamerito, may punto dito sa langit. Ingon pa ni Pablo, gibuhat sa Ginoo nga gipili ang mga way nahot, mga talamayon, para walay magpasigarbo sa tubangan sa Ginoo. So di kita makapasigarbo sa atong kaluwasan nga tungod sa atong kaayo. Tungod lang gid na kay gigrasyahan ng kita sa Ginoo. Ang pagkamapainomsanon mao ni ang yabi or susi sa gingharian sa Dios. Dili makasulod sa gingharian sa Dios kung may susi nga mao ni pagkamapainomsanon. Si Ginoong Jesucristo naglantugi gid kanunay o murag kanunay gid siya may pagbingkil batok sa mga skriba o sa mga parisiyo. Di po nato na maikatingala tungod kay kini nga mga grupo nga mga tao self-righteous, murag believe kay sa sarili ba. Ang ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon, maayo na gid sila. Kung babasa nato na sa Lucas 16, 14 o 15, ang ilang pagsunod sa ilang relihiyon mauni ang ilang gipasigarbo nga mas maayo sila kaysa ubang mga tao. So sa ilang gipakita sa gawas sa ilang religion, maayo kay sila, pero sa sulod sa kasing-kasing makita nga sobra sila kamaot. Giingon gani sila ni Kristo nga mura kamog mga nitso, mga pansyon na pininturahan sa gawas, pero ang sulod puro mga bukog. So mabasa na to ang murag pagsabdong, pagbadlong sa mga parisiyo, kung unsa sila ka mga maot nga mga tao sa sulod sa lang kasing-kasing. Naa na to na mabasa sa Matthew 23, 1 hangtod sa 12. O diha sa versikulo 5, giingon dinha nga ang tanan nga gibuhat nila pagpakita lang sa mga tao. Gipalapad nila ang mga kahon-kahon nga butanganan sa mga pinili nga mga pulong gikan sa kasulatan, nga ilang gibugkos sa ilang agtang o sa ilang bukton. Pakita-kita lang yun. Sobra yun sila ka mapahitason. No? Gapadayon si Ginoong Kristo sa pag-ingon o sa hulagway sa mga skriba o sa mga parisiyo nga ilang pilion yun itong pinakanindot nga lingkuranan kung imbitahon sila og punsyon, may kasal, sa mga punsyon, sa mga gatherings, no? Kaya nga naman, nahigugma gyud sila, gusto nila ang atensyon o ang recognition sa publiko. Nga ilhon sila sa publiko. Nga dunag gyud sila mga titulo. Ilang gipaibabaw ang ilang kaugaling kaysa mga ubang mga tao. Ilang giposisyon nila ang ilang kaugalingon sa otoridad, sa ilang religious system, sa ilang relihiyon. Nga nagpasigarbo sila o mao gini ilang pagpa-impress sa mga tao nga kami mga reliyoso, mga balaan, kamo mga sasala. So kining mga skriba o mga parisiyo, mga legalista ni. So kung naman ninyo ang atong mga unang mga gitun-an, kanang mga legalist, kanabang sobra nila ka pagsunod sa kasuguan ni Moises, nga wala sila espiritu. Ang ilang gipanghambog nga nasunod nila ang strikto nga kasuguan ni Moises. So ilang gipanghambog kini nga mga strict yun sila, wala sila sala sa ilang pagtanaw, silang pagalingon. Pero sa gawas nun lang ni. Pero sa sulod, wala. Ingon ni Kristo, ingon ni Kristo nga pinunturahan lang kamo sa gawas, pero sa sulod, puro kamo mga bukog. Sa Matthew 23:27,
mao nang papakita na nila sa gawas, mga hipokrito sila, nagpakarininon sila, nga nagsimba sila sa Ginoo, pero sa ila lang mga baba, pero dili silang kasing-kasing. Kung basahan na ito sa Mateo 15:1-9, mo ng pagtanaw o pag-usisa ni Ginoong Kristo sa ilang kasing-kasing. Malakay mo sa inyong mababa, pero sa inyong kasing-kasing layo. Wa ninyo wa ang Ginoo. So, ato makita din nga probar gyud sa Ginoo sa makadaghan nga beses nga sa halimbawa o sa pananglitan sa skriba o sa mga parisiyo, ang pagkalegalismo o ang pagkamapahitason, murang magsuon ba, kunaa ang pagkamapahitason, legalismo naapod. Kung legalistic ang tawo, mapahitason na siya pod. So ang legalista nga tawo, dili pwede nga himayaon niya ang Ginoo. Na kay nga naman, nagsalig siya sa kanyang kugalingon nga pagkamatarong para maangkon niya ang pabor sa Diyos. Muna, nagsalig siya nga, kay buutan ko, kay gihimo ko na, gahatag ko na. Dapat makaangkon ako sa pabor sa Ginoo. Muna ang mga legalista o mga pahitason. So, ang tao nga nagatuo nga ang iyang kaluwasan gasa gikan sa Ginoo, grasya gikan sa Ginoo, wa gyud siya ikapangambog. Kay di man na niya na nahimo, no? Di man na accomplishment. Na nunuman nato nga ang mayong balita, event, dili suggestion nga himuan ni muna. Ang mayong balita, usa ka event, usa ka nahitabo 2,000 years ago, 2020 years ago sa Kalbaryo. Dili sa sugyot ang mayong balita, kay ang sugyot mayong tanga himuan niya. Kung mahimo himuan ni mo nang sugyot. Ang mayong balita na ay nahitabo sa una nga mao ni gihimo sa Ginoo, gipadala niya si Kristo Jesus namatay sa cross, usa ka beses lang siya nga namatay sa cross. Balita na. O kana nga balita, either na to nga tuuan o isalikway. O gitawag nga ang balita nahitabo na. Pero ang epekto sa balita, sa mayong balita dito sa cross, nag-apekto hangtod karon. Usa ka eksperyensya, usa ka event, usa ka hitabo nga gilansan si Kristo Jesus dito sa cross, pero ang epekto milungtad hangtod karon ug hangtod sa kahangturan. Either nga dawato nato o isalikway nato na nga balita. Ang sugyot nagyo kay bahin kay sugyot, no? Para maluwas ka, himuan na mo ng sugyot, pero di na mayong balita. Ang mayong balita, wa gyud tay bahin. So, wa gyud tay kapahambog. So, kung atong pamalanungan kini, giluwas kita, dili kay worthy kita, angayan kita, nga luwason sa Ginoo. Dili kita makaluwas atong kagalingon. So, kung mauni ang kamatuuran, unsa may dapat nga sukli nga pag-respond nato sa nini nga mga kamatuuran, di ko kita makapanghambog, no? Kundi magpaubos kita na Ginoo, gigrasyahan na gyud ko nimo. Ang tao nga makilalimos, kung tagaan nimo usa ka milyon, di ngayon siya maghambog nga, uy, tungod yun sa kung kaayo, isa ko ka milyon. Makilalimos na siya, may kay gitagaan, gitunulan siya usa ka milyon. So kita ingon ana sa mga makilalimos kita. Dili kita ngayon nga tagaan sa kaluwasan. Di kita ngayon nga ang atong kinabuhi, atong ngalan ilista dito sa libro sa kinabuhi sa langit. Di kita ngayon nga sagupon sa Ginoo bilang iyang mga anak, membro sa iyang kingharian. Wa kitay ikadunol nga maayo nga butang o
kinaiya o kahimtang or initinggod nga maingon nato nga angayan ako nga losson sa Ginoo. Mura tang makilimos nga gitunulan nag usa ka milyon. Ang atong gipanghambog ang gugma sa Dios, ang kaayo sa Dios, ang grasya sa Dios. Diha sa Lucas 18:9 hangtod sa 14, adunay istorya dinha nga naghatag og ilustrasyon sa kontras ba sa diferensya sa usa ka tawo nga hambugiro tungod sa iyang pagsunod sa iyang relihiyon ug sa tinuoray nga magpainubsanon nga gipakita sa usa ka tawo nga magsasala, ang Parisiyo ug ang publikano. Ang Parisiyo, sila ang mga relihiyoso nga mga tao, samtang ang mga publikano, sila ang mga gitawag nga mga makasasa nga gitamay sa mga Parisiyo. Tungod kay ang mga publikano, sila ang mga nangilkil sa kaban sa mga buhis. So gitawag sila nga basta tawgon gani ang tawo nga publikano, makasasa ang buting nana. So sa Lucas 18 bersikulo 9, ingon ni Kristo dinha nga may mga tao didto nga nagtuo nga sila lang gayud ang matarong ug gitamay nila ang uban. Busa gisultihan sila ni Jesus niining sambingay. So sa resulta sa ilang pagtamod nga sila matarong, ang ilang pagtan-aw sa uban ubos sila taas. Excuse me. Ubos ang ilang pagtan-aw sa uban. Why did ngano man nga nini nga istorya nga misulod ang Parisiyo, nagpasalamat siya sa Ginoo. Excuse me. Diha sa istorya sa Lucas 18 bersikulo 11, mitindog ang Parisiyo o nagaampo may tungod sa iyang kaugalingon ug sama niini. Diyos ko, mapasalamaton ako kanimo nga dili ako sama sa uban nga mga tao nga mangingilad, limbungan, babairo, ug dili usab ako sama ni anang maniningil sa buhis. Gapasalamat siya sa Ginoo nga di siya pareha sa publikano. Kaya ang publikano kuno gisulti niya ning tanan nga kasalanan. So buting nun nga nagpasalamat siya nga labaw siya sa uban. So ang measure ba, ang sukat, ang sukod nga iyang gitan-aw nga matarong siya diha sa pagtan-aw niya sa ubang tawo. Tungod kay di man ko babairo, di man ko mamumuno, di man ko limpungan. Sumaayo ko. Mas matarong ako. Mao na iyang pagsukod sa iyang katarungan. Ang pagtan-aw niya sa pagkumpara niya sa iyang gulingon sa uban. Pero eksakto ba na nga pagtanaw? Doon na ba'y panultihon nga kung tuntungan nimo ang abaga sa uban, mudugangan bang imong pagkataas? Kaya may tungtung ko sa abaga sa uban. So yung mga tao mo na tungtungan nilang abaga sa uban para ingnon nga sila taas. No? Tamayon nilang uban para ingnon sila na sila lang ang pinakamagwapo. Kana mo yung mga kinaiya sa mga hambugiro ng mga tao. Now, tinuod man nga publikano makasasa. Okay? Pero di ba siya makasasa? Di ba ang Parisiyo makasasa? Kumutamay ka sa uban, mingon gani ka nga, mutudlo gani ka sa tao nga ning tudlo, no? Ining tudlo. Ang tulo ka tudlo, mo balik sa ato, di ba? Tudlo, ining tudlo. So, delikado na mutudlo-tudlo. May ko mutudlo, ingon na mutudlo. Dili, no? Mutudlo ta, ikaw, makasasa. Pero actually, ang tulo, dili balik sa ato. Sa versikulo 13,
ang makita nato sa maniningil sa buhis, Lucas 18 versikulo 13. Ang maniningil og buhis nagtindog sa layo ug dili gani siya mohangad sa langit. Hinuon gipukpok niya iyang dughan og nanghinulsog mingon, Dios ko, kaluyi ako nga usa ka makasasala. Unaw-unaw nato ni pamalandungan nato ni. Ang publikano di gani makahangad sa langit. Igo rin siya kapukpok siyang dughan. Kini nga iyang gipakita, kini iyang gipadayag nga dito lang siya pinakaulihi sa wangin siya musud gyud dito sa unahan sa sinaguga o sa templo. Dito rin siya dapit sa putahan. Siguro na ang kauwaw, di siya makatangla sa langit. Pukpok lang siya siyang dughan. Kaluy ko kay magsasa ko Ginoo. So ito may mahuna-huna sa iyang gihimo nga mga aksyon din unsa man iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon og sa Dios. Dayag kaayo no ang iyang pagpakumbaba din ang iyang pagpaubos. Ang publikano niini nga sambingay completely opposite gyud sa Parisiyo. Ang Parisiyo sobra ka mapahitason, ang publikano mapainuboson. Ang Parisiyo sayop kaayo ang iyang pagtan-aw sa Dios, sa iyang kaugalingon ug sa uban. Kung anong iyang pagtan-aw no, sayop kaayo. Ang iyang paghunahuna nga maayo siya o dayag nga may pabor siya gikan sa langit tungod kay maayo siya. Naa siya'y murabag naka-afford pa siya murabag napa siya kaisog nga mo bayaw sa iyang kaugalingon, no, mo honor siya kaugalingon nga mao ko ni kaayo Ginoo, dili ko parihan iyang publikano. Ang iyang gibati nga ang iyang mga ginahimo, ang iyang pagkatao labaw kaayo sa uban nga iyang naangkon ang pagkamatarong o katarungan tungod kay maayo siya nga tawo. Sa suklahi sa kontrast naman, ang publikano sa iyang pagkamapainubuson dili gani mutangla ngadto sa langit, pero dito lang gyud siya sa iyang kauwaw sa likod. Nagpukpok siyang dughan. So, tungod kay gipakita niya nga siya gyud way kapanghambog sa dubangan sa Ginoo. So sa pagtan-aw ni Ginoong Kristo o sa pagbatbat ni Ginoong Kristo ni ini nga sambingay, kinsa man ang gipakamatarong sa Dios, kinsa man gipamatian sa Dios. Diha sa bersikulo 14, sa pagkatinuod kining tawhana ug dili ang Parisiyo ang mipauli nga ginapakatarong sa Dios, kay si bisan kinsa nga nagpataas sa iyang kaugalingon ipaubos sa Dios, apan ang paubos sa iyang kaugalingon ipataas. Muna ang contrast mo na gitawag nato sa English pa irony, paradox. Ang nagpataas ipaubos, ang ipaubos ipataas sa Dios. Mao ni ang kamatuoran nga gitudlo sa Ginoo kanato niini nga sambingay. Ang ipataas lang sa Ginoo gyud ang mga tao nga nagpakambaba, nagpaubos. So ang publikano wala gyud pagtago sa iyang pagkaugalingon. Gipadayag niya iyang kasing-kasing. Iyang nabalaan nga dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili siya angayan makaangkon sa kaluwasan. Dili siya angayan nga kaluy-an sa Dios. Gipaubos siyang kaugalingon o sa iyang kasubo. Iya lang yung pangayo ang kaluoy sa Ginoo. Kanang tao nga nagpakaluoy, dili makademand, di ba? Nagpakiluoy ka lang, dili ka pwedeng mo demand. Di ba? Di ka pwedeng nga sa ako nang giingon sa una nga ang usa ka makilimos dili mingon nga kaluy ko ninyo kay wa ko trabaho, di ko magtrabaho, kaluy tagay kog limos. Pero kinahanglan ng limos di mo mubo sa isa ka gatos, di pwede. Nagpakilimos lang ang tao. Nagkaabot lang sa kaluoy sa tao, sa kasing-kasing sa mga naluoy, no?
So kini nga iyang gipakita nga sambingay mura bag iyang gihulagway gyud ni Ginoong Kristo kung unsa ka maut ang tawo nga mapahitason, unsa ka matahom ang tawo nga mapainubuson. So atong unaw-unaon ang atong kaluwasan na sa matag adlaw sa pag mata nato sa matag buntag nga magpasalamat sa Ginoo. Una gyud natong pasalamatan ang kaluwasan sa Ginoo. Salamat Ginoo, giluwas mo ako. Di gyud nato nakalimtan ang pagpasalamat sa kaluwasan sa Ginoo. Kay kung atong hinumdumon ang kaluwasan nato, ang gihimo ni Kristo Jesus para nga mapasaylo kita sa atong kaluwasan, mura bitaw ang atong pagtan-aw niya ng adlaw, pagtan-aw sa uban, mura bag maiksakto ang atong pagnanaw ba? Kung doon na himuon sa mga tao nato o doon na may time na nabatian, nakitaan, nasaksihan, maunay makadeterminar nga di kita magpanghambog, eksakto atong pagtan-aw sa mga tao ug sa nakakatabo sa atong palibot. Kay nga atong kasing-kasing wa magpasigarbo. Nung pagmata nito sa buntag niya, na mga tao nga magsurang-surang, na mga tao nga mapaytason, may mga tao nga sobra manulti. Pero kung atong hinumduman ang gihimo ni Kristo Jesus sa atong kinabuhi nga, tinuod man, di mampugoy nahot gyud kung mabatian ko na sa uban. Tinuod man na. Pero ang ako lang pasalamatan nga misyon ingon ani ko, gigugma ko sa Ginoo, gipakamatyan ko sa Dios. Kung sa isultin sa mga tao, sa ko nabatian. Sakit man na siguro pamatian pero di ko magpadalaan na ng mga paglingla sa yawa. Kay ang tinud-anay, ang akong ipamahambog, ang gihimo na gyud ni Kristo sa akong kinabuhi. Sa Mateo 18, 1 hangtod sa 4, dunay gipangita ni Kristo nga kinaiya nga mao ni batunan sa mga tao nga iya gyud sila sa gingharian sa Dios. Mao ni gitawag nga childlike humility, ang pagkamapinubsanon sama sa mga bata. So Mateo 18:1 hangtod sa 4 basahon ko. Niadtong higayuna biduol kang Hesus ang iyang mga tinun-an ug nangutana, kinsa man gayud ang labaw sa tanan nga nasakop sa paghari sa Dios? Gitawag ni Hesus ang usa ka bata o gipatubang niya kanila. Unya mingon siya, sa pagkatinuod, kung dili kamo magbag-o ug mahisama sa mga gagmayng bata, dili gayud kamo maapil sa paghari sa Dios. Kay ang tawo nga nagapaubos sama niini nga bata, mao ang labaw sa tanan nga sakop sa paghari sa Dios. So, si Ginoong Kristo nangingon dinhi nga ang labaw sa tanan nga nasakop sa paghari sa Dios, kinsa man sila, iyang pangutana. So iyang tubag, kung may sama ka mo sa mga bata o kinaiya. So gingnan niya ang mga gintutun-an o mga disipulo nga kinahanglan nga kamo magbag-o o mahisama sa gagmayng mga bata. Kinahanglan nga ang atong kinaiya na para sa mga gagmayng mga bata, mga gagmayng mga bata, kumusalig sila sa ilang ginikanan, di yun na sila magpakaroon ni ingnon nga kabalo sila. Kung tuduan ng mga bata o binuang, tunon na nila kay ilang giilagyod nga unsay gisulti sa ginikanan, unsay tudo sa ginikanan. Sakto gyud tanan kay ang ilang pagtan-aw, ang ilang ginikanan mo'y tinubdan sa tanan, kaalam, kusog. Mao nang gitawag nato nga childlike nga humility. Para sa pareho sa pagkabata nga pagkamapinubsanon. So dili mapahitason. Diha sa bersikulo 4, ang tao nga nagapaubos sama nini nga bata, mao ang labaw sa tanan nga sakop sa paghari sa Dios. Now, dili gyud
makita nato kini nga kinaiya kung tanaw nato sa palibot nato, no? Sa palibot nato nga kalibutanon, nagyo pag-indis-indis kung kinsa ang pinakagwapo, kinsa ang pinaka ang pag-indis-indis. Pero sukwahi sa makita nato sa palibot nato ang pangita sa Ginoo kanato gyud ang pagkamapinubsanon, pagpaubos nga kinaiya. Sama sa bata, no? Ang bata nga helpless, nagasalig lang, dependent. Wala man siya nahimo, wala siya titulo, wala man siya naabot pa sa kinabuhi. Mo nang bata, way ikapasigarbo sa iyang kinabuhi. O dili magpakuring ingnon, dili hipokrito. Ang bata, simple lang, nagasalig. So, nagasalig sa iyang ginikanan, why pretense, why hipokrito, no? So, mauni ang awhag sa Ginoo kanato, dili kita magpataas-taas sa atong kinabuhi o sa atong mga kinaiya. Umahimo lang kini kung diha kita sa Ginoo. Padayag o tudlo ni Jesus Kristo gyud kini nga kamatuoran sa Mateo 5 bersikulo 3. Ingon niya din na bulahan ang mga mapinabuson sa espiritu kay ila ang gingharian sa Dios. Blessed are the poor in spirit. Kanang mapinubsanon sa nga espiritu, tungod ka na kay wa siya gina-claim sa gugalingon. Wa. Para sa iya, wala gyud ko. Zero. Ang tanan nako iya gyud sa Dios. Kini nga kinaugalian o pamatasan naan ni sa tanan nga nakaila sa Ginoo nga tinuray. Kung tinuod ta nakaila sa Ginoo, turing yung pasigarbo ang Dios. Wa tay pasigarbo sa atong gugalingon. So, sa sukwahi nini, ang mga maut nga mga tao, mga wicked nga mga tao, nagpagsigarbo gyud sa ilang kaugalingon nga ilang giilog ang himaya sa Dios. Makita nato na sa Salmo 10 bersikulo 4. So sa akong pagtakop niini nga pagtuon nato sa tubangan sa Dios, ang atong pagkaminubsanon murag hulagway ko lang o may sulti ko sa tulo ka statements na una. Nawala ang tanan kanako, I lost it all. Kung atong tanaw na itong kalawasan na, I lost it all. Tungod sa atong pagpakasala, nawala tanan. Watay dungog, watay kasigarbo, way butang nga atong mahimo o naan nato nga abson kita sa Dios. Zero kita. I lost it all. Nawala tanan. Ikaduha nga statement, Jesus paid it all. Okay? Gibayran ni Ginoong Kristo. Gihulipan ni Kristo ang tanan. Ang gihimo niya sa cross. Gibalik niya tanan. Gihimaya kita sa Dios. Pinagi ni Kristo. Jesus paid it all. Then, ang ikatulo, I gain it all. Wala ako sa una, pinagi ni Kristo. Ngaron, nagganansya na ko tanan, pinagi ni Kristo. Munang may balita. No? Wala kita. Gikumplito ni Kristo Jesus sa cross. Walay nagkulang sa pagbayad sa atong kasalanan. Karon, kung dawaton na to si Kristo itong kasing-kasing, naatanan sa tuwa na. Dili kay mayo kita, kundi tungod sa gihimo niya diha sa cross. Muna may balita. So may udto sa inyong tanan o hinatunta nga ning atong pagtuon na hinungod ining usa sa kinaugalingan o kinaiya pamatasan nga naa sa kasing-kasing sa mga Kristiyanon nga pagka mapinobsanon unta mao ni makita sa atong kasing-kasing sa atong mga kinabuhi. Daghang salamat o God bless you.